Mga igsoon sa bagtong Islam, karong adlaw Jumu'ah atong pagkahisgutan ng usa ka adlaw na makalilisan ug makapahadlok sa matag kasing-kasing. Mao kini ang Yaumul Hasrat, ang adlaw sa pagmahay. Apan sa dili pa nato kini hisgutan ang pangutana, giun sa nato pagatiman ang atong iman. Kaya ang iman mao kini ang kusog nga magtukmod kanato sa pag-ampo, sa pagkuwasa o paglikay sa mga haram. Apan mga igsoon, ang iman dili pirmi nga kusog. Usahay kini maluya, malubat, ug kun dili nato kini bantayan, mahimo kining mapalong. Ug adunay pamatuod ini si Allah Subhanahu wa Ta'ala ug matud niya. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. Ug ibaluway ninyo nga si Allah mahimong mubulag tali sa tao o sa iyang kasing-kasing. Pasabot nga kung dili nato bantayan ang atong mga kasing-kasing, mahimo kini nga mapahilayo kita kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nga naman nga mapalayo ang atong iman, maluya ang atong iman. Tungod sa atong palibot nga daghan kayong mga fitna, daghang mga tentasyon sa mga butang nga atong makita ug madungog, nga hinay-hinay nga nagpatay sa atong kasing-kasing. Mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kasing-kasing sa anak ni Adan ana atali sa duha ka tudlo sa Ar-Rahman, iyang balihon kini sumala sa iyang kabubuton. Rawahul Muslim. Busa kitang tanan, kinahanglan nato i-recharge ang atong iman. Kung atong tanaw ng kinabuhi sa mga salaf, wala nila pasagdi ang ilang iman bisan usad lang kagutlo. Wala sila magpalimbong sa kalibutan bisan pa sa kadaghang kahigayunan, kay nasayon sila sa kamatuoran nga giingon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ang kinabuhi niining kalibutan usa lamang kamalimbongon nga kalipay. Mga igsoon, adunay usa ka scholar nga miingon, adunay duha ka butang nga nakapawala sa akong sobra nga paghigugma sa kalibutan. Una, ang kanunay niyang paghinumdom sa kamatayon. O kini adunay pamatuod sa hadith. Naingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikra hadiril laddatil maut. Padaghanan ninyo ang paghinumdom sa mga putol sa kalipay, ang kamatayon. Rawahul Tirmidhi. O ikaduha, matud niya, ang kanunay na akong paghunahuna sa pikas kinabuhi. Mga igsoon, kini ang adlaw nga moatubang kita kang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kining sa pikas kinabuhi. Nga kita moatubang kang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga nag-inusara, walay abogado, walay pamilya, walay laing makaluwas. Ug mingon si Allah Subhanahu wa Ta'ala, walakad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Sa pagkatinuod kamong tanan, moabot ka namo nga mag-inusara sama sa unang paglalang namo kaninyo. Mga igsoon sa pagtuong Islam, hununa ninyo kini, moabot kitang tanan, moabot ang adlaw kitang tanan pangutan-on ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ug mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa duol nga pagkahubad, ang mga tiil sa anak ni Adan dili mulihok sa adlaw sa kiyama hangtod nga siya pangutan-on mahitungod sa iyang kinabuhi asa niya gigugol o asa niya gigamit. Mga igsoon, sa matag segundo nga atong giusikan, sa matag sala nga atong gitago, sa matag kahigayunan nga atong gipasagdan, niya nang adlaw
Ang uban magsugod na og pagbasol, pagmahay, paghilak, kay ilang nasabtan, ulahi na ang tanan. Kini mao ang gitawag og yawmal hasra, ang adlaw sa dakong pagmahay, ang araw sa pinakamalaking pagsisisi. Mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ. Hadol nga pagkahubad, pasidan sila sa adlaw sa pagmahay, sa dihang ang tanang isyo pagahusayon. Pasabot nga, kung nahukman na kinsa ang taga Jannah, kinsa ang taga Paraiso, o kinsa ang taga Jahannam, kinsa ang taga Impierno. Mga igsoon, kanang adlaw dili ordinaryong pagkahadlok. Kanang adlaw grabe nga pagbasol nga dili na mabawi. Ang mga tao nga nagpusik sa ilang kinabuhi nga wala nila gigamit kang Allah subhanahu wa ta'ala, maghilap, magmahay. Apan wala na ikaduhang chance. Umingon si Allah subhanahu wa ta'ala, Inna andarnakum adaban kariban yawma yandurul mar'u ma kaddamat yada wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba. Sadol nga pagkahubad sa pagkatinuod gipahinumduman na kamo, o ang dili magtotoo mo ingon, maayo pa unta nahimo na lang kami o abo. Nganuman nga mas gustohon pa nila nga mahimo silang abo, na gusto pa nila na gawin silang alikabok kaysa manubag sa ilang mga sala. O giklaro kini ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nianang adlawa hasta ang mga mananap hukma ni Allah subhanahu wa ta'ala, ug humani ini mahimo silang abo. Ug sidihang makita kini sa mga kafir, kini mga walay pagtuo, ilang makita, maingon sila, maayo pa unta nga nahisawa na lang kami sa mga mananap nga nahimong abo. Apan mga igsoon, ulahi na ang tanan. Kaya ang tao dili sama sa mga mananap, tungod kay kita gihatagan kita og iman, gihatagan kita og giya, gihatagan kita og chance kahigayunan. Busa kini nianang adlaw manubag, adunay accountability. Mga igsoon, kung karon pa lang dili na nato kaya ang kainiton sa adlaw, unsaon na lang pag-antos ang kalayo nga naa sa Jahannam. Umingon si Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى. Busa gipasidan-an ko kamo sa kalayo nga nagdilaab. Mga igsoon, kung karon pa lang mahadlok na kita sa gamay nga kalayo, kung sa ang atong kahintang sa adlaw nga ang kalayo dili na nato malikayan. Walay bisan kinsa nga makatabang ka nato yan ang adlaw. Yawma la yanfa'u malun wala banun. O sa adlaw nga diin walay pulos ang kwarta niyang mga anak. Mga igsoon, kung mao kana ang adlaw nga atong padulungan, unsa pay atong gihulat, maghinulsulta, magtauba. Mga igsoon, dili pa ulahi ang tanan. Napakita dinhi sa kalibutan. Mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligad. O kamong mga magtuturo, kahadlukin ninyo si Allah o tanawa ang inyong mga kaugalingon kung unsay inyong maayong buhat nga ipresentar kang Allah subhanahu wa ta'ala sa pikas kinabuhi. Mga igsoon, sa matag adlaw nga atong giginhawa, kini usa pa kahigayon o usa pa ka chance. Dili nato kini usikan, dili nato ibaylo sa walay katapusang kinabuhi o kalipay sa Jannah ngadto sa hubog nga lumalabay nga kalipay niining kalibutan.
Hinaot pa unta nga dili kita maapil sa mga tao nga magmahay sa yaumul hasr. Hinaot pa unta nga sa dihang kita muatubang kang Allah, dili kita maingon na Rabbir Rujun. Ya Allah, pabalik kami sa kalibutan. Kung dili dapat ang atong isulti, alhamdulillah, sa kaluoy ni Allah ako naluwas. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, sa atong unang bahin, atong gihisgutan ang Yaumul Hasra, ang adlaw sa pagmahay. Karon atong tan-awon ang giingon ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa langdong Quran, وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذَا قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Pasidani sila sa adlaw sa pagmahay, sa dihang mahumana ang paghukom, samtang sila kaniadto wala magtagad diini ug wala motuo. Mga igsoon, kini nga bersikulo dili lang pasidaan, dili lamang warning. Kini usa ka hulagway sa tinuod nga mahitabo. Nayo sa kahadith nga gisaysay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aron atong pamalandungan o makapangandam. Mato ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa dihang mahukma na kinsa ang mga taga-jannah o kinsa ang mga taga-jahannam, ipakita ang kamatayon sa pulma sa usa ka kanding ug ibutang taliwala sa paraiso o sa impierno. Ug unya tawgon ang mga tao sa jannah o mga tao sa paraiso, kaila ba kamo niini? O sila motubag, o kana mao ang kamatayon. Ug tawgon usab ang mga tao sa jahannam, mga tao sa impierno o mga tao sa impierno, kaila ba kamo niini? O sila motubag, o kana mao ang kamatayon. Hugun niya isugo ni Allah subhanahu wa ta'ala nga patyon ang kamatayon. Ug human ini ang anghel musinggit, o mga tao sa paraiso, wala na'y kamatayon, kamo magapuyo dinhi hangtod sa kahangturan. Ug musinggit usab, o mga tao sa impierno, wala na'y kamatayon, kamo magapuyo dinhi hangtod sa kahangturan. Ug human ni ana gibasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzirhum yawmal hasara, pasidan sila sa adlaw sa pagmahay, araw ng pagsisisi. Mga igsoon, ang mga taga-jannah, taga-paraiso, musaka ang ilang kalipay. Kay nakasiguro na sila nga wala na'y katapusan ang ilang kalipay. Apan ang mga tao sa jahannam, taga-impierno, musamot ang ilang kasakit, musamot ang ilang kahadlok, musamot ang ilang pagmahay, kay nasabdan ang ila nga wala na'y katapusan ang silot. Ug mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqadu alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adabiha. Dili sila patyon aron magpadayon ang ilang kahimtang, ug dili usab pagkaanon ang ilang silot. Ug dugang pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, sa matag higayon nga gusto silang mogawas, ibalik sila dito. Mga igsoon, matud pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung aduna pa'y mamatay tungod sa grabe nga kasakit o pagmahay,
mamatay na unta ang mga taga-impyerno. Apan dili sila mamatay. Subhanallah. Mga igsoon, huna-hunaan ninyo, pag-abot sa adlaw nga gusto lang ilang mahuman ang kasakit. Apan wala na'y kamatayon. Mangandoy sila nga mubalik sa kalibutan, apan wala na'y pagbalik. Gusto nilang moingon, Ya Allah, tagay pa po chance. Apan sarado na ang tanan, sarado na ang mga pultahan. Rabbi rji'un la'alli a'malu salihan. Ya Allah, ibalik ako aron makabuhat ako maayong buhat. Apan tubagon sila, wala na. Kana usa na lamang kapulong. Pasabot nga usa ka hangyo nga dili na dawaton. Mga igsoon sa pagtuong Islam, dili nato usikan ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kaya ang tinuod nga kinabuhi mao ang akhirah, ang pikas kinabuhi. Samtang buhi pa kita, doon na ba'y chance nga maghinulsol, mangayo o kapasayloan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug liguno nato ang atong iman, ug andamo nato ang atong kaugalingon sa adlaw nga kita manubag kang Allah subhanahu wa ta'ala. Matud pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang maalamon, ang wangis nga tao mao kadtong makontrol niya ang iyang kaugalingon ug nag-andam sa alang sa kinabuhi human sa kamatayon. Mga igsoon, hinawod po ta sa katapusan sa atong kinabuhi, malitok nato ang la ilaha illallah. O ginawad nga kita pasudlon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannatul Firdaus. O dito diin wala na'y kasakit, wala na'y pagmahay, kundili walay katapusan nga kalipay. Allahumma ja'alna min ahlil jannah. Amin ya rabbil alamin.